Mateo 5:14-16. Mag-ampo sa ta. Amahan mo langit yung dalaygon ug balaan ka, mangkot mga ang Diyos. Salamat Ginoo sa kahigayonan Lord, nga nakapuno nga mapamalandong sa inyong tulong, Father God. Apart from the Ginoo are nothing, sa Ginoo ginahagyan gid namo ano mo tulong na among paghisgutan, ikaw gid mo magatabang kanako Lord, pinaagi sa tabang sa gahom sa imong balang espiritu sabta kami niini nga sa pinakasayon mo pamaagi Ginoo, aduna kami mahinumduman, makupo Ginoo karon nga kahaponon samtang kami nagatuon niini Lord, lumitaas dituyo ang tanan Ginoo ba nagpasalamat in the mighty name of Jesus is our prayer. Basa ta sa Mateo 5:14-16. Sa Mateo 5:14-16. Ingon diri nga kamo ang kahayag sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago, walay magdagkot og suga aron imong isulod sa gantangan kun dili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. 16 busa sa samang paagi ipadan-ag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygom nila ang inyong amahan nga atoa sa langit. So kanang tuan gitaytulan ni siya og Sent to Shine, Living the Mission of Christ. Ibali, hunahunaan nga nisulod ka sa inyong balay nga gabiin na, tapos ngit-ngit kaayo, siyempre pagpasigan ni mo susuga, o danag magyud ang tibok panimalay o ibali makapausab siya sa kanang ug unsa ang naa sa kangit-ngit mausab no, ug dili lang ikaw ang makabantay nga nausab, bisan pa ang mga naa sa palibot, example mga silingan makakita sa imong nga makakita sa inyong ay naa na hayag na mahayagan ba ang sulod sa panimalay. So usahay ko no, kita nga mga Kristohanon gapuyo ta nga hilom kana ganing Kristohanon nga kita rin nasayod ng Kristohanon ta ana gani kanang ikaw ra mismo nakahibalo ba nga Kristohanon ka, wala bitaw mapadayag nga kahayag di ay ka sa kalibutan, kanang ikaw rin nakabantay nga nakinahimo ba nga mayo man o dili, ikaw rin nahibalo. Ginatawag siya nga silent Christian. Pero kanang ang pulong sa Ginoo nag-ingon man nga ang pagtago kuno sa kahayag supak kuno sa misyon sa Ginoo. Alang ka nato. So, ang isa ka misyon na ihatag sa Ginoo kuno sa ato kay kana kuno mapadayag ang ato kahayag. So, ang problema kay daghan man sa ato usahay nga magtago bitaw sa kanang kahadlok nga kahadlok sa pressure sa kaubanan, sa mga kasilinganan nato kanang mahadlok ta ba nga mibalaan yung Kristohanon ta. Ana. So, ang resulta, unsa man ang dili mapadayag ang kahayag sa Ginoo. So, nga ang importante nga kanang mapadayag kini sa palibot nga ang kamatuoran kinahanglan kaayo nga nagkinahanglan sa paglaom bitaw mo ang kamatuoran nga nagkinahanglan sa nangitngitan nga paglaom sa kanang nasa kangitngit naa ang paglaom. So, ang pangutana kay yun sa manato pagpasiga ang kahayag ni Kristo sa kalibutan. Nga puno sa kangit-ngit. Ang una kay siya yung pinaagi sa imong kinaiya. Sa atong kinaiya. Kung sa Mateo 5:14 nag-ingon na kamo ang kahayag sa kalibutan. The word kuno nga light, dili lang siya daw simbolo, kundi kuling daw sa Ginoo. Alang ka nato nga ang atong makinaiya nato, mga choices nato o pagtratar sa uban magpasiga sa kahayag ni Kristo kibalik ang the way we treat others sa atong mga choices magpadayag ba sa kahayag ni Kristo na siya. So ang word kay kita man ang
kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang word kuno kinabuhi nga kanunay ang tinuod, ang word man yun, ngit-ngit man yun siya, no? Mo yun na kuan ang kalibutan na ngit-ngitan pa katong wala pa tadya, wala pa si Jesus nagpadala sa kalibutan, ngit-ngit pid tayo ang kalibutan kanang espirituhanon nga kinabuhi nga naa nagpuyo sa kangit-ngit. So kung magpuyo ta nga matarong, syempre makita jud sa uban ang pagkabalaan ug ugma kuno sa Ginoo. Pero kung nagtago ta sa atong pagtuo unsa may mahitabo, wala ta nakatuman sa dakong misyon. So dapat ipakita pinaagi sa atong kinaiya example. Daghan man mga example nga pinaagi sa atong kinaiya mapadayag ang kahayag kanang bisan kanang Kristohanon ta mapadayag yapon nato sa isip ka Kristohanon nato kanang pagpanghatag bitaw isa gid na kapamaagi nga mapadayag si Jesus sa uban kanang kanindot niya no kanang nga grabe ka giver ana so si Jesus mo shine sa imong kinabuhi ba kanang ang imong mga sinultihan ay mga tawo nga nindot kaayo ba nga kanindot ana niya no yang mga daw siya mag-talk si Jesus dayon ang makita ba sa iya kinabuhi kanang mag-smile ta kana dayang smile kay dako ay gyud nag-impact sa ubang tawo grabe gud siya kadako og smile dako siya kay impact ba kun na kay tawo nga makuan pero kung kanunay ra ka nga nagamugot kada kita ninyo kani nga wala mo gyud time nga makit-an mo siya gamugot wala gyud lami no walay lami so ang gusto sa Ginoo magpuyo ta nga matinud-anon sa tanan natong kanang kuan kanang gibuhat so kay mo siya kuno ta pinaagi sa maayong binuhatan. So ang ikadua kay shine pinaagi sa imong pagserbisyo, no? Kay nag-ingon nga dapat makita ang atong kahayag ipasigan ningon sa 15 o 16 ipasigan ninyo ang inyong kahayag sa tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong binuhatan o pasidunggan ng inyong amahan nga atoa sa langit. So ang paghatag o paggahin sa imong serbisyo sa uban usa di ay ka-actual nga paagi sa pagpasiga. So actual siya nga pagpaagi through sa atong service sa uban. Kanang ang word nga maayong buhat para makita ko ninyo ang mga buhat nga nagapakita sa kinaiyahan sa Dios. Unsa man ang mga buhat nga ginapakita pinaagi sa kinaayan sa Dios. O kanang pag-glorify kanang i-point bitaw nimo ang uban ngadto sa Ginoo dili ang atong kaugalingon kung atin ay buhat na maayong buhat dili nga kung dili kita ba kanang i-point dan nimo sa uban nga si Jesus gid ang mag-glorify. So kanang pag-example kanang ang pagtabang bitaw sa kanang aktual gyud nga nanginahanglan ang tawo bitaw sa imong serbisyo kasagaran gyud nga nabantayan nako ang example ana kanang namatyan kanang namatyan gyud na gyud nay dako kaayo nga impact sa usa ka tawo o pamilya pinaagi sa imong serbisyo kanang kaslon o dako ko na kaayo nga naa pa kay makontribute diha gani dayon so kaagi na siya unsa man ang mga pamaagi ba nga pinaagi sa imong serbisyo kuno one actual man daw siya nga nagapakita sa kinaiyahan sa Dios kuno kay ma-example gid nako ani mo kung naagid mi silingan diha si Junjun dili sila Christian pero sa panahon nga kanang importante kanang namatyan mga unsa na lang ang uban nagisbit unsa may ato kuan siguro magkuha tag kahoy mga ang siya na nagibit-bit nga trapal nya abtik na kaayo siya dito sa kusina ing ana gani mo kayo ko nga grabe man ni nga tawo kanang dili siya namo parente pero makaingon jud ka ba nga ang iyahang pagtabang tinud-anay gani nagi siya dayoy heart nga mo tabang dil pinaagi sa iyang mga pag-serve bitaw kana pud si Linlin ana si Linlin katulina makaingon jud ko ana niya si Linlin no kay nagi siya nga mo serve jud sa iyahang mga silingan mga parinti na makita yun na nimo siya sa kanang naa sa mga balay na yun na siya sa dili nimo siya ingnon makita mo hugos og plato mag-unsa na lang na siya ba kinaiya nga makaingon ka nga kinaiyahan nga bisag walay Jesus pero makaingon ka Jesus na kulang yan na gani so ang imuhang serbisyo ba mo gyud nay nagapakita nga mapadayag ang kahayag ni Jesus so
So ang gusto ko no sa Dios, pero usahay ko no ang tao kita yun. Kanunay ra gyud tanong mo gyud na yung nature sa tao nga maguna-una gyud ta perminti unahon nato o bilngon dili ra gyud ta magpakialam sa uban. Kanang mo na ay pasagdiin na lamang mura ingana gani pasagdiin na lamang siton ana pero ang tinuod gyud di ay nga mapadayag nato ang kahayag ni Jesus pinaagi gyud di ay sa ato serbisyo panahon sa mga kalisdanan sa kalipay dili lang kalisdanan sa kalipay o yun hinumduman ako sa among ginikanan sa una kanang namatyan dili na daw gusto nga dili na daw gusto nga masubuon pa kago sa imong buhaton kanang mga kaslon kanang mga importante na murag nag-give jud gani og tabang serbisyo ana no. So ang gusto sa Ginoo mag-alagad ta sa ubang nga dili magdahom og balos. So lan ka or dili it's okay no gamit ang unsa man nga abilidad nga naa sa imo nga naa sa ato aron mapa-nalanginan ang uban. So kasagaran ni nga ana gyud aron mapa-nalanginan ang uban sa imong kinabuhi through your service. Ay katulo kay pinaagi sa imong testimonya. So ang sumpay sa Mateo 5:16 kay mag-uban ang binihatan kuno og ang testimony, imong testimonya sa kinabuhi. Kung nagdan-ag ang imong kahayag pasidunggan nila ang Ginoo. Ang pag-share sa imong testimony nag-expand po na sa kahayag sa palibot. So kung naa kay living testimony ka di ba mo expand pod ang kahayag ni Jesus kung ang imong testimony living testimony nimo makadayag. So ang testimony kay kana po ng pagpamatuod as a living nga personal nga istorya sa imong kinabuhi pinaagi sa grasya sa Dios. Mao kuno na ang testimony pinaagi sa grasya sa Dios na nag-awhag sa uban aron mutuo sila sa Ginoo kanang imo gyud living testimony nga mutuo gyud sila nga mutuo ang uban ng ay naa gyud na sa Kristo sa kinabuhi. So kanang daghan man no kanang mga example anak kanang mga adik mga kriminal nga na-convert bitaw as a Christian mo na kasagaran gyud mas effective kun ang usa ka tawo gikan sa ingana nga gikan sa pagkaduotan ka na-convert sa katong daan nga wala bitaw naka-experience ka na grabe siya ka kuan nga experience nga ang iyang testimony mapadayag bitaw sa uban o mao'y makapadasig sa uban sa pagpangita sa Dios nga nindot ang iyahang kinabuhi nga kuan gani ang uban mainganyo ba kun sa lain nga term mainganyo ang uban nga madani sila nga ay tan-awa siya o nabag-o anak. So dito gyud daghan nga mga example na ma-convert ba dili gid totally pero mas effective kung gikan ka dinha. So mao na pud ni ang kinaiyahan sa tawo kanang hadlok gani ta nga mawad-an og mga kaila amigo kuno share ta sa ato pagtuo sa ato parente di ba murag dili gid ta kaayo kanang bold ba nga mo share gani sa ato pagtuo kay maglikay ta nga kanang kuan kanang magpalayo sila sa ato kay lahi na yan na ngana gyud kasagaran ang problema sa ato pud dili gyud mo permente mo kasagaran ba murag ngana base pud sa experience ako kay gusto ka mo share pero base ka nang malahi gani pagsabot ngana mo na nga pangayoon gyud nato sa Ginoo nga ang boldness lang nga kita ang gusto sa Dios nga kita ang atong kasinatian sa uban ug i-share ang pagtuo para sa atong hitabo atong sa tunga adlaw chair Bernie Sabado ba to nga naay Sabado study ha grabe ka buod kayo ng istorya sa amo paspasay gyud siya naka-istorya naghilom sa amin minaw mao madam ni madam una sa amin nagampo dayon ko Ginoo tabangin ni nga mapadayag kun nga naapod ni ma share sa pulong sa Ginoo kay iya gyud insist nga ang Sabado gyud lagi ang kuan kanang simba gyud ang adlaw ipapahulay mo bitaw to nga na change bitaw gyud to ang kuan kay sa iya man to kay kuan mo gyud sa iyang anak on sa nursery katong nursery si ay sunod na po mga yun ako na Miko sunod dere pa na Domingo na ingon siya nga siya patuyangan kadugayan ningon na gyud ko pero madam wala mo gyud kalabutan ang adlaw nga Sabado sa kaluwasan sa tawo mura dento sumpay na si Teacher Vanessa si Teacher sa dili kay
kung tinuod ka nga kanang kuan alagad sa Ginoo, mutuman gyud ka sa kuan if you love me keep my commandments lagi. Pero kung si Jesus at si Teacher Tess at si Teacher Biani, abti kay dayon siya nakashare, dili kay mo bitaw na nga balaod mo na madamnaan at sa grasya. So dili gyud na mo'y basihan nga ang tao maluwas. Si Jesus ra gyud wala man yung makatuoan na balaod man ang adlaw may pagpahuway. Grabe gyud siya kabul, pero pangutan-on nimo siya sa assurance at luwasan wala. Wala na gyud ila sila. balaod. Oo. Good works. Barista Gusto good niya works. nga mo-andal ka sa iya. Oo, Kuan kita mo sunod. Ingon din si Chibiani, wala jud mi mabalaka na madam nga kuan kanang bahin anang Impierno. nga mag impierno basta ingon sa timo ingon chair nga ningon ka nga wala mi mabalaka ana kay sigurado na gyud mi nga maadto mi sa langit bisag di Sabado ang Sabadong adlaw mi magsimba sa Kasi Ginoo. magsabado di pa siya sure. Oh, grabe siya pero salamat sa Ginoo madam mo kay burog ka ikaw mo share nga ana Nga ang sa balista. Ana sila no. Pero layo ra gyud sa paminawan mo, layo ra sa kamaturan ang kanang istorya sila ba. So mo ginay isang nga ginapangayo nako nga anak ko bunta ko no na sa uban. So eksamino na tong ato kung isog sila. Ang una nagkinabuhi bata nga matinud-anon nga nagapadayag kang Kristo adlaw-adlaw na to nga pagkinabuhi. So honest bata nga nagkinabuhi ta adlaw-adlaw diha kay Jesus. Gamit ba daw kuno nato ang gasa ug oras sa pagserbisyo sa uban aron mapasidunggan ang Ginoo. Kay ang in service dako gyud siya impact sa uban. Na makita gyud ni sa ubang tawo ang kinaiyahan ni Jesus ma-shine bitaw kanang kaysa wala ra gyud kay pakialam dako gyud siya og kuan kanang impact diha sa pagpadayag sa kahayag ni Jesus. So ang ikatulo, ako bang i-share ang akong testimonya aron madala ang uban ngadto sa Dios. Mo ni mga pangutana. I-share pa nato. May sugod ba ta nga mag-share? Tara ko yung katulo. Aron mabag-o ang atong pagtuo, i-dedicate sa Dios nga matinud-anon ang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Niya mag-alagad nga walay pagpaabot o balos. So, grasya sa Ginoo wala naman din na sa ato no ato help ko man din na wala man tang gi-expect yung mga balos dahil wala na na sa ato. Unay pinakanindot sa ato. Oo, wala ta ana. Dili maulaw sa pag-share sa imong testimony. Kung mag-ulaw-ulaw pa ta, wala ta nakatuman sa dakong mission. Usa sa dakong mission nga gihatag sa Dios nga mahimutang kahayag sa kalibutan. So as a conclusion, kung ikaw kuno Kristohanon ang imong kahayag nakaset na di ay daan kung Kristohanon ta mga anak sa Ginoo nakaset na di ay kuno na sa ato nga ipakita dili itago. Mao na ingon nga walay hilom nga Christian dili pwede nga maghilom nga tananago ang atong suga gibutang sa sulod. Nakaset na di ay kuno na sa ato nga i-shine dili ta magtago. So kay ang kalibutan nag-expect nga pinaagi kanimo or kanako ma-share si Jesus. So hinaot nga magpadayon ta ang dakong sugo ang yatag sa Ginoo sa ato nga manamyo man tanong. So ipakita gyud i-share ang ato testimony kung naaman tay mga personal testimony isa siya sa pamaagi nga mapadayag ang hayag sa Ginoo. So, salamat ug ang Ginoo magapanalangin sa iya pulong naot nga naatay mahinungduman kamsot ka dalaygon ubalaan malibot mauna ng Diyos. Salamat kaayo Lord na dili lang kami Ginoo maayo sa istorya kundi Lord na kinabuhi gid mo Ginoo ang